A few moments later. Hi guys, maghimo na pud ta og turon atong snack kaniung manghad kay mahilig pud ni makan kaan pud turon. So siya jud ang naning kamot ani makakuha balanghoy. Mao jud ni among snack sa una pagag may pamigay kay wa may mipan. Ladyo man mi sa lungsod. So mao ni among mga snack guys. Malangan tayo ni. Ura ni intro. Nag-intro ba tayo ni? Wala na ni intro. Naka-intro na daan. Di kun sa man nimo imong gi palamanan. Ito po ang magawa ng turon. Wala nang intro. Naka-intro na daan to. Subukan niyo ito. Masarap to. Kasi kinamay ko to. Walang intro. Ani ba kay gamay ra kog oil. Pero sagdi lang ana ra jud pud taman ang atong maluto sa oil pud nga gidaghanon. Para makakaon lang jud ta og turon nga kasaba balanghoy nga turon. Ini palabanan og saging. Lami ni kayo guys. Butangan o Margaret? Ito. Depende. Ano na? Aray jud ning lamia guys para naho kay naman siya yung paborito food. Tapos crispy. So lami jud ka jud pod kay naman po siya itam isa ilam good balanghoy din saging sa ilam. So lami ka jud guys.